Naglulok na. Ato na. Gago! Duman boy. Unsa man? Ha? Unsa man? Uy, unsa man ka? Muni pasok mo. Ha? Asa man dapit ha? Asa man? Nasiya kay sa pagyo. Matay kini. Kita na sabad mo kita sa mataw. Gila ni mo. Uy, gila ni mo. Wala sama ni. Ayun mo din yan. Ari makadili. Ayun ko super. Isa lagi. Apo. Ay, sapa.